Kung uyon ang mga barangay officials sa dakwayan sa Talisay nga ioktaban ni Presidente Rodrigo Duterte ang synchronized barangay ug sangguniang kabataan elections. Alang kanila, mas maayo kining desisyon aron mahuman una ang mga proyekto nga ilang nasugdan ug dili na usab sila makagasto panahon sa kampanya. Bipagawas og memorandum si Mayor Jonas Cortez nga pagban sa pagpanigarilyo sa City Hall. Lakip na niini ang paggamit sa e-cigarettes kon vape sa tanang buhatan sa syudad bisan sud sa mga sakyanan sa gobyerno. Gawas sa sud sa opisina o government building, idili sab sa mga parking areas, gardens, walkways ug uban pa. Unang higayon nga giimbitar sa Association of Barangay Council meeting si Police Major Gerald Ace Pilare sukad siya bilingko ni atong Oktubre. Gipangayo ni Pilare ang suporta o kooperasyon sa mga barangay kapitan sa hugot ka kampanya batok sa ginadiling dugas kay mas nahibaw sila sa dagan sa ilang lugar.